mga tubang sa Ginoo. One day, remember this, one day, you will meet God. One day, usa ka adlaw ni ana kitang tanan, tagsa-tagsa nato matubang sa hukmanan ni Kristo. Walay lain nga imuhang kapangayuag tabang. Ikaw o ang Ginoo maghusay sa atong mga binuhatan, tagsa-tagsa nato mga tubang ug manubagta sa atong mga binuhatan. Igsoon og gigala, there is time for you to repent of your sins, paginulsol sa imong mga sala, pangayig pasaylos Ginoo, isalikway ang mga dili maayong buhat, nga wala kahimot sa Dios. Igsoon og gigala, wala ba kamo matingala? Wala ba kamo matingala sa inyong kinabuhi nga nagtuo mo Ginoo apan ang inyong binuhatan wala na sumayr, wala na subay sa kabubuton sa Ginoo ngano man? Ang problema igsoon kay ignorante siguro kita o ignorante ka sa kamatuoran, wala ka nasayod unsay naa sa pulong sa Dios o nagpalabi lamang kita sa tong gusto. Igsoon, mao to akong giwali kaganina sa inyong nadunggan. Nga unta inyong pamalandungan, inyong tagaan og panahon sa pagpamalandong samtang naa mo din sa inyong gilingkuran. I believe, nagtuo ko nga adunay malumong nga mga kasing-kasing dining naminaw o nagtuo ko nga ang taga dinhi mga buutan apan nabiktima lamang sa jablo sa mga kahilayan ug bisos kalibutan nga makadaot sa lawas sa tao. Igsoon gala buutan ka. Igsoon wala ka buhata sa Ginoong makasasala. Wala ka buhata sa Ginoo nga bugoy. Wala ka buhata sa Ginoo nga dautan. Gibuhat sa Ginoo maayo. Gibuhat sa Ginoo nga nindot. Ug doon na sa siya nindot nga plano sa imong kinabuhi. Ang nagahatag og kadaot sa tong kinabuhi mawang yawa. Nga naghatag og mga dili maayong butang sa tong kinabuhi. Nga nagtuotang sakto apan dili. Mao na nga nagpadala ang pulong sa Dios sa iyang mensahe diya sa balang kasulatan aron magiyahan kita sa pulong sa Dios aron magiyahan ta unsa ang saktong dalan nga angin natong lakwan, unsa ang mga butang nga dapat natong talikdan ug dapat natong biyaan. Igsoon og gigala, igo na. Medyo mapaos na ko og wali dinhi. Ang ako lang magpadayag lang mi sa kamatuoran og I hope and pray nga one day inyo ning hinumduman nga dunay panahon sa inyong kinabuhi nga dunay nagwali ninyo, nga dunay nag-ingon ninyo nga maghinulsol mo, apan kung di mo maghinulsol sa iyong mga sala, ug unyang taud-taud ug ugma pohon sunod tuig, o pila ka tuig nga moabot mamatay ka, unya wa ka naghinulsol sa imong mga sala, one day mo tubang kas Ginoo, unya wa ka kahinulsol, igsoon og yala, sorry. Wala nimo nabuhat ang kabubuton sa Ginoo, wala na may tulubagon sa inyo. Naani mo ang desisyon, naa nato ang desisyon, naani mo ang final decision kung unsay gusto nimong buhaton sa imong kinabuhi. Dili mamugos ang Ginoo nimo mato kag langit. Apan gi-oferan ta sa Ginoo og dapit sa langit nga nindot, naaran na nimo kung gusto kang moadtog dili. Wala tapog sa Ginoo.